Hello guys, welcome sa ako ang channel. Ang atong buhaton karong adlaw at kay we're going to or I will give you a tutorial about how to import your CAD file into the software called SketchUp. So kani siya nga software gamit kay ni siya sa architecture or other related designs na course. Magamit ni siya if mag-model ta sa ato CAD file into 3D. So let's start guys. So nako yung mga sample ani floor plan nga mo ito ang gamiton na sample how to import sa SketchUp. So kani siya muna siya sample na gamiton na to sa tuwang paggama og 3D model sa SketchUp. So first of all, nalaman tayo kuan we have already our floor plan. Ang atong buhaton lang is to import this one into SketchUp. So first, magama tayo na o kani laing na file or ani click lang tani. Then automatic open. Mataglain nga file. Kani siya nga file kaning bag-ong gigaman nato nga file mo ni siya to gamit butangan sa to kini floor plan nga ato ang i-import sa SketchUp nga mo igam-an nato 3D model. So for example kani this one ito na siya i-control C yan na to na siya copy then dong taare yan usa ta atong i-paste to or itong i-paste ani sa ani nga bago nga file nga gigama na to mag-set ako na og units na mo relate po siya sa units nga ato ang i-paste ani. So katong units atong gigama nga floor plan is meters man to. So atong i-change po ning units ani into meters para the same sila og kanang units para scale gyud og atong model nga gamon sa SketchUp. So okay ta. Turn to kanina insert kanina units to scale inserted content more ito ang change to inches man to yan unit inches man to then atong i-change na siya meters then okay so change na siya then ato ni siya i-paste to gi-copy so muna katong sample nga floor plan na atong i-import sa SketchUp meters ang iyahang unit na gigamit. And then, so ato ni siyang i-save. I-save na to ni. Then, add sa desktop. For example, sa desktop lang ta or naba mo yung mga folder na gigama diha. Kuhan. So, how na siya i-rename o for SketchUp. For SketchUp. Enter. So, yara guys. Na-save na siya o for SketchUp. So, ito i-minimize na siya. And then, punta. Then, go to SketchUp. So, nag-open ako dahil SketchUp. So, may important muna SketchUp. Then, wala pa ninyo ma-edit ang unit sa SketchUp. Udong lang ta sa window. Just follow the cursor lang guys para makakuan mo asa na dapita ato ang tutorial. Para makasunod mo. You can follow the tutorial. So, window, then preferences, ito sa preferences, then templates, then pwede mo mabili yan sa yung templates. Fit ba,
meters ba, millimeters. So how ang gikuan is kini meters. Then mo na to template meters, okay. Then punta po ari po ta sa ani di sa kuan din model info. Doon po ta sa model info na ma-set po nato ang units. So dire architectural or magpili mo na engineering. So ari ta sa decimal kay atong gamit kay is meters man. Naman in so international man siguro ni kuan kini ato kini decimal. So kapilit ta sa decimal of inches, feet, mm. So tanan nga mga kuan kini units nga gigamit mo sa CAD nga i-import diri sa SketchUp. So unsa na siya ma-detect siya na mao na unit nga gigamit ninyo sa SketchUp. Inches ba, feet ba, millimeter, centimeter, or meter. So para ma-exact ang gato ang scale nga gamiton is arita sa M, which is meters. So set naman nato na wala na may laing kung ano man iluptan. Wala na may pang i-uncheck or i-check ganyan. So close ta. And after that after na to nga ma-save na to sila, then arito sa file, then import, arito sa import. After sa import, then atol to pangitaon to ato ang file nga gi-save sa para sa nga CAD file. So ito sa desktop, then yeah, guys, tanawan yun sing files of type. Tanawan niya files of type. I-change na ni una ni o i-change ni una o kuan into CAD file para makitaan para ma-search ang inyong file na CAD nga gi-save. So ito sa CAD file, to CAD files. Ito sa i-change to. Then balik ta sa desktop. Tara. So makita na nato or we can see at the file nga ato ang i-save sa CAD, which is ato ang gitay tulan to SketchUp or SketchUp. So click natin na, then open, then close. May labtan na to, close lang. So diyan na ta sa SketchUp. So tingnan niyo na pag-import guys. So if na mo na-miss itong kuan, i-replay lang ninyo. Just replay the other kuan. Itong kuan mo kayo ka apas. So next time guys is how tuluan mo kung saan na po pa model sa SketchUp. So, please like and subscribe guys sa channel. Thank you.